Gipailawm sa restrictive custody ang 5 ka pulis sa Police Station 5 sa General Santos City human giingong nangilkil sa kantidad nga 50 pesos. Subay niini gi-relieve sa pwesto ang hepe sa maong police station. Ani report ni Efren Mamak. Gikumpirma sa hepe sa General Santos City Police nga nakadawat ang ahensya og reklamo kalabot pagpangikil sa mga sakop sa Police Station 5. Sumala pa, mi report ang nagreklamo sa 911 nga nangayo matud pa og 50 pesos nga pang snacks sa usa ka motorista ang 5 ka pulis nga nagpahigayon matud pa og checkpoint sa Barangay Tumbler Miyerkules sa gabi. Dahil sa pangyayari na alleged reported extortion na involved nahingi na 50 pesos sa isang kababayan natin sa taga-Banga, South Cotabato, doon na-report mismo yan sa 911 na kalasag krami. Sa investigasyon sa GSCPO, walay scheduled checkpoint niadtong tungura. Nasayran sab nga naka-mobile patrol lang dapat ang mga pulis niadtong orasa og dili magmuntar og checkpoint. Duha lang sab daw dapat ang sakay sa maong mobile. Ginahulat na lang sa kapulisan ang formal complaint sa nagreklamo. Tungod ni ini, gipailawm sa restrictive custody sa Police Original Office 12 ang 5 ka pulis nga dunay ranggong sarhento, patrolman ug korporal nga wala naginganlan samtang nagpadayon ang investigasyon. Apan sa pakiginabi sa GMA Regional TV1 Mindanao sa kagawad sa Barangay Tumbler, wala kunoy na report sa ilang barangay nga nagapangayo ang maong gireklamo mga pulis. Gani ang maong mga pulis, aktibo kuno sa pagsuporta kanila pag-abot sa programang Kalinaw. Never yun dyan sa barangay, wala may naka-receive mga report nga na nangayo sila ako ito. Wala man. Niya ka itong mga pulisa raman na kuha ron, sir. Partner kayo na mo ito. Kanto sa mong tanang programa na mo ito, nagkasuporta sila. Sa mong mga tukhang, uban na sila. Katong mga pulisa. Natingala ko eh. Yun ang yadto man hitabo. Tungod sa hitabo, girelieve sa iyang pwesto ang hepes sa Police Station 5 ug nagpaygayon-dayon og turnover ceremony Biyernes sa buntag. Wala na mihatag og pamahayag ang maong hepe. Ginaandam na sa kapulisan ang kasong administratibo batok sa 5 ka pulis. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang maong mga pulis. Lakip ang nagreklamo. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.